Karon atong sugdan ang sugilanon sa RMN Production nga naguluhan nga ang tustos sa agta. Alin mo na, bungot nagmangga! Di! Asa mo mang magmangga? Dito, tay, dito, tay, dito, dito, dito. Ay, klaro. Simod na kitudlo. Benito! Tanan na! Mulog na nila na! Tikoy, kanang way klaro kung nasa dapita. Sa may sapa-sapa, raman ko, nakatultul man ko. Daghan kay bunga doon niya, way tag-iya. Age, ge, ge. Tana, tana! Ana! La, Mo! alam mo, Oy, upan mi si Bernito, oy! mm, manangin sa kong lulukin ko. Ah, sige, sige, pagdali! Hoy! Huwanta mi! Siguro mo nga, way tagiya. Wa, laki! Di ba, way tag-iyang mangga, no? Wa! Wa! Oy! Wa! Wa! Basta, Sige na, doon na lang ta! Atak! Lo! Dakuha ko, tingog ka to, good! Dito! Kinsa to? Unsa mon? lo, Dili mo mga naong! Ambak! Ambak mo! Ay, humaway tagiya! Ah, ah, wata ko ninyo! Ambak, Benito! Ah, ah, Benito! alas, sangit na ako purol. Ah, Basta manakpan akong kanon! ah, ama! Ah, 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 Uy! ah, ah. Bata! Nagkumbitay lagi ko! Ayoko kasama na eh. Tabangin ko pinasangit yung akong purol sa sanga. Ah, Hala, ah, unsa, ah, unsa na ka? Unsa na lagi ka, kabuki mong mata? Uy! Pagkamaritis! Mainig bata! Dali kayo nakabantay! Usaray akong mata! Kaklaro ana, higanti ka nga itom, mura kag uling. Ang imong mata usar ka buok, nga nagputi. Agda ko! Nga usar ka buok ang mata! Ah, ay, Pero makita ko ang tibuok kalibutan. Eh, asa ko to, oh. Tabangi ko be, nasangit ng purol na ko sa sanga, kuhaan ba? Dili ko. Ako kang kanon. Ayaw manoy, bata pa man ko. Mas maayo ang bata kay humok magbukog. Ah! Ah! Tabangi ko manoy! Ala, ala! Nagisi! Nagisi! Ah! Sige na ba? Ubani ko ninyo ba? Atong balikon si Bernito! Gimi, oy! Ikaw lang! Taga! Maulin tapat! Haloy! Si Bernito kaluoy! Bahala na lang oy! Bahalag ako ra usang balik! Balikon ako si Bernito! Ah! Hala! Bernito! Pipin! Sugata ko! Tabangi ko dali ni Magga! Halo! Hala, kadagkan ko na nagod! Imo nang gikuha? Ah, gihatag ni sa amigo na kong agta! Unsa to? Imong amigo nga agta? O lagi! Namigo na kong agta nga usara kabuk mata! Nganong naami ko manimo nga salbahis man ang mga agta, oy! Dili tanan oy. Dili tanan. Ako sa ibutang akong daha. Ingon man gud ni ingon man gud ni ini pinpin kadiyot sa ah, ah. Ingon man gud ni ini oh. Nasangit man tong akong purol no. Unya nagisi bitaw no. No, nahog ko. Unya nakuyapan. Sa akong pagmata, diya diya ako sa iyang mga bukton. Kining iya nga kuan gisaw ko niya. Diyan ako siyang bukton, kay nasawa man ko niya. Ug iyang giayo ang nagisin akong purol. Pinagi sa iyang power. Ug unya, Naluoy man ko nimo Bernito. Amigo na lang ta. Ug ihatag ko ni nimo. uy, tinustos. Maayo kay nakaila ka ini. Nga sa ingon ana ang akong lolo, Kiko. Oh, mao ba? Ini ko man ni lolo og panabako. Iya dayon nga pangun ang iyang tustos og isoksok sa bongbong. Pero dunay nakalahi ining akong ihatag nimo ug sa iyang tinustos. Unsa man ang kalainan ni Gurambo? Ang kalainan sa akong tinustos Kay sa tinustos sa imong lulo, way power. Mintras ang akong tinustos, dunay power. Unsa? May power kini imong tinustos? Unsa may ang power, migo? Bisag unsa mo gawas ra sa iyang aso, basta na ay kaaway. Ang imo lang buhaton, basta dunay mga kaaway, imo siyang tabakon. Aron mubaga ug muaso. Ug mosunod dayon ang mga imposibleng mahitabo, pero posible kini natong nagkupot sa power. Ah, mabot, mas kang nindota. Ampingi kini migo. Sama sa imong pag-amping sa imong kaugalingon. Hala, nindot ako't anak Bernito. Hoy, ay pagsaba ha. Ikarabay nga akong sultian ini. Kay suod bali ta pinpin. Ayaw ka pala kalaki. Ang imong sikreto, akong sikreto. Eh, te, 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 te. Eh, kataghan ko din ng banggang hilaw. Adin kayo ni Bernito? Dito lo, Eh? Di, hindi. dito sa dapit sa pasapa ba? Ay, nakasabot man dayon wa pa gani ko ka-explain. Ay, por Diyos por santo, naabot ka dito. Ha? Kung nanghilabot mo sa mangga nga gipanag-iya sa dili ingon nato. Oh, kay kay ngano delo? Dunay nagpuyo diha nga maligno. Gabupatay og tao. Nga og ang mga bata nga sama nimo taguan sa maong maligno. Maula. Basin kaniadto panalo. Ha? Yuki. Yuki? Ah, arang arang. Na, arang arang misubay na. Ah, unsay kaniadto? Mo na yuki. Aan palagi ko makatagaan man ko masigi kag mubo-mubo istorya. Ganina wala ko motingog diretso na lang ko. Bitaw bitaw lo kay kuan ka ng lo. Unsa man? Wa di ka sa? Wa makuon sa ah. Ha? At tinuod? Oh. Kanang mangga hinatag man na niya nako lo. What? Hinatag. Oh, 284 hinatag. Ay, kinsa? Kinsa'y naghatag? oh ang ang NBT lo Ha? Imbite. nagbantay. Ay, pwede kalayo. Tinuod lagi lo. Nadi ko mo ay. Nang tinuod. Ngano mo? Ay, may kini ay kinawin na. Ah, Ma, ke, dito ke, ka ke, merkado. Ah, oo, namalit ko atong mga kinahanglanon. Uy, kalami ko na namang ga. Naglaway baya ko. Di man mo ana. Ke. Naialak mo ay. May uban sa panong sa mga badlungong bata. Og nanghilabot ang mangga sa dilingon nato. Anak? Ma, bunali lang ko pero sultian ta lang ka. Nga wala na ko kawata ang mangga. Gihatag na sa kuan sa nagbantay dito. Kasi may pangalan sa nagbantay dito. Rambo. Rambo? Ha? Kinsa to? Rambo! Si Bendito, nagdaliglakaw. Ah, sundan ako ng bata. Nagdodan ako inida. Ah, te, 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 te. Ay, ay, kuya. Ay, paspas kami dulhog ng bata ay. Aha. Ay, kamanggahan na sunahan. Ah, daan pa ko. Biko! Di ara ko, bigo. Oh, uy, ha, wako ka klaro na. Mihangay manggod ka sa kulor sa lawas sa mangga, migo. Ay, imo ang kong gibugal-bugalan, migo. Joke lang! Bi, lamyo na ko, bi. Ayaw, migo! Ah, joke lang. Oh, Ah, ah. migo, mupatong ko si mong pad. Dali kayo. Nagsuri na gani ko ba? Kung way klase, dili ka magpataka og laag. Oma! Yaran tinustos ni Migo. Ako ni sud sa akong bulsa kay ingon ra pa si mama nga doon ako na yung mga tao nga mangindap mga bata. Ah, ah, ako ning andamon. Pirmi lang ning diri para maandam din ako. Pirmi. Di, Ha? ah, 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 Di KJ. ah, di KJ. Din kay ganina. Ah, lo, Hoy! ah, Ito? Ma, kuyawan ako ni mo, Luy. Eh, Giunsa man nimo imong apo? Tarugag lito ko sa... Ah, tay, oy, kay taruga, ha? Hmm. Giunsa nimo na imong apo? Badaon siya ka man. Nakugang lang siya sa kalit na kung pagtingog siyang loya. Ikaw pa, ginuto pa gyud na nimo akong istorya. Pastilan, abi ba na kung unsa na? Lolo, ay, pakalitan ko. Gibiyaan ko na lang ako linungag noon. Ay! Eh, pasensya na. Tay, ayaw lang pala agad tay ha, kay hapon na. Ah, ako rin bantayan. Kanina ra ka sa kong luyolo. Oh, sawa pa nimo isod sa bulsa sa imong purol ang tinostos. Ha? Nakakita ka, Lo? Giunsa nimo na imong apo? Badaon siya ka man. Nakugang lang siya sa kalit na kung pagtingog siyang loya. Ikaw pa, ginuto pa gyud na nimo akong istorya. Pastilan, abi ba na kung unsa na? Lolo, ay, pakalitan ko. Gibiyaan ko na lang ako linungag noon. Ay! Eh, pasensya na. Tay, ayaw lang pala agad tay ha, kay hapon na. Ah, ako rin bantayan. Kanina ra ka sa kong luyolo. Oh, sawa pa nimo isod sa bulsa sa imong purol ang tinostos. Ha? Nakakita ka, Lo? Bunga ayaw ko pagmakeke. Kay nakakita ko sa tinostos. Tagig siya ba lang? Ha? Di man na ako ang tinostos? Kuan, Lo. Huwag kay salig ni lolo mo, Benito. Salik man, Lo. Salig. 1, 2, 3. Salig. 1, 2, 3, salik. Hmm. Ngayon karon, istoryahe ko sa nandiyo. Lakip sa naitabo. Kaganina. Ha? Dito sa magaan, ganang sige ka, gagikik. Ha? Dito ka, Lo? Hmm, GDK. GTK? Ah, gayot ligas. GTK. Gisundan tika. Ganiha. Alo, Ligas, ligas na. unsa di, Lo? Busa istoryahe ko. Ay, saan ko ni mo nga ato na rin sikreto. Olo, ato na ng sekreto. Yay! Yay! Taas na kay lumpad ang akong tabanog! Yay! Alala na chip, oh! Uy, kisa na sila. Ang ilang chip, sirado laki ang mga bintana. Hasta pultahan, may sira. Nanay na naog. Hala, unsa nang ilang daoy? Mga bata, doon mo dire kay maghatag mig candy sa chocolate. Ay, masakit man akong ngipon kung mukhaan kong tamis. Di lang ko, oy. Ay, tarong, Di niya ha. Di niya mo mga bata ha. Di mo magtripulay ha. Para ba ito'y nakauna, ay? Gilang matagan mong tanan lagi daghang inidalo to. Napay daghang nga mga duaan sa sakyanan ha. Sige, sige. Nya katong tagaan sa candy ug chocolates, mosul sa sakyanan ha. Aron kamo na imong pili sa duaan nga inyong magustuhan. Sige. Lo, ang kupan na nakailaki. Lo! Ay! Ay! Hala, isirhan ang chip ug ang ubang mga bata. Wa na makagawas. Lo! Lo, midali og sakayang lalaki. Hala, larga na. Hala, nadaang ubang mga bata. Benito! Benito! Uy, kinsa maron? Ayo! Naa si Bernito! Kinsa na? Ako niya si Pinpin! Nay, nangitara ko, ma. Pinpin ko no. Oh, ako pa sudlon, ma. Ah, dili ka lang ako na. Ayo! Nana! Oh! Ay, ay, naa si Bernito nang wina? Ay, ikaw din ni day pinpin. Abi ba na ko kinsa oy, kinsa nga pinpin ba? Uy, naunsa magkakabasa ko nimo? Singot ni nang wina, uy! Panara po nas imong singot oy. Unya pag-ilis. Unya na sulti si imong tuyo. Kay mauga na singot mo sa imong buko-buko, kuyaw na. Nya, wa man ko'y ilisan nang. Mupauli pa di ako sa Sabi, amo. ayaw na, ayaw na. Kay sakaraman mo purol ni Bernito ba? Yung man t-shirt. Lala, panghuwam lang usa. Uy, dagdagan ka, Pin. Ah, Bernito, unya na ng istorya. Huwama sa ilisan ning imong amiga, be. Unya na mo mag-istorya. Be, usam na istorya ha. Pwede ra ko maminaw? Ah, di ba ka na sikreto, day? Dili nang wina, oy. Mama, uy. Para klaro ba? Mga bata, para ba mo? Ang akong tuyo ni Bernito nang wina kay ako siyang sultihan. Nga ang atong mga amigo ug amiga ber gidagit sa mga tao nga naghatag og candy og tsokolit. Usa? Kana Kuan sila. na. Ganino? Mura tingala mga tawhana ang ilang giingon. Ah, oo, sa ba to? Nanghatag una og kindi? Sugdagit ko lang sa sinugdanan ni mo istorya, Pin. Ingon ini. Kami nagpalupad mis among mga tabanog. Dayon na ay niabot nga jeep na sirado ang mga bintana. Unya, Unsa? Unsa? Manalang gani, no? May gani ka wa ka maapil, day, Pin. Kag naapil pa. Sus, bitaw, Pin. wa man ko ni duol, wa man ko mangayo sa ilang gipanghatag. Ay, salamat na lang wa ka Kinalan, maapil. kinalan nga, akong mailhan tong mga tawana. Bernito, Miko! Miko Rambo! Oh, lo, ano wa man mutugad si Miko Nako Rambo? Nga naman. Miko! Oh! Miko! Oh, cute. At yan ako eh. Oh, niuyok na sa nga sa mangga. Ho, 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 ho! Miko! Naluol na kami ko. Angang, ganina naman ko nagsikik tawag nimo. Pamedyo ka matubag. Ay, nag-joke-joke lang gani ko. Ho, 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 ho. Ikaw ba ang nagtudlo na ko og joke ba yun? Oh? Aw. Kana ba mupahiyom? May tuyo ba ako nimo, Migo? Bitaw, nahiba ko nga may tuyo ka. Sige, ari, lingkod sa kumpad. Oh, ops! Karon migo, istoryahi ko kay maminaw ko. Migo, unsay akong buhaton aron masanta kining mga nangidnap og mga bata? Ay, kana di ay. Wa na'y problema. Mahimo ra na nimo. Unsa? Nalimot ka sa kong gihatag nimo, migo. Ang tinustos? Oo, asa man ron. Niya man sa kong bulsa. Ngano day, Migo? Imo nang magamit, batok sa mga kaaway. Nalimot ka sa kong giingon nimo, migo. Wala. Sakyan ang lagi ron. Grupo ron sa mga maginap ug mga bata. Unsa? Sampuli sa imong tinustos. Migo, Ang hulit, migo. Kay sundan ta sila. unsa? Miko, layo makina sila. Unsa may atong buhaton? Maglaktod ta. Kay atong alihan ang ilang agianan. Diri ta agi. Musyot ka ta. Kay mutuyok pa man na sila. Ato silang unahan ug dayon. Unsa ang lagi, Miko? Ikaw ang kabukon ko. Unsaon mo. Unsa? Layo pa ba ta sa barangay Putian, bro? Medyo layo, layo, medyo, boss. Ingon ka kay kasikbit ta sa gatuan tagahapon. Di naghatag ta og magkindi og tsokolet. O, lagi ka na. Milabay na ta sa giatuhan ta gahapon. Di na kada tag ubay-ubay nga mga bata. Ug mayo ta nga sa duan ta karon makadagit gihapon ta ubay-ubay. Boss, boss, boss. Tanawa na sa unahan, boss. Night crane. Mag-usa ni sa bukid ang crane nga wa may mga poste des kuryente. Oh, Oh, ha? Hunong. Ala. Hunong, hunong. Uy, oh. Pa. Bata. Bata man lang siya, pan. Husto ka, Bruno. Kamot nga dako kayo, pero way lawas. Bita, boss. Laha, oy. Oo. Gikan ra sa siko hantos kamot. Putol. Oh, ang bata may barog ug nanabako pa. Ayaw pagkatawa, boss. Ganong di man ko yung pagkatao na, Bruno, nga nalingaw man ko sa bata. Murag kurik nga nanabako. Boss, nalibaw ka ng palimo, boss. Tingalig nga maligno na. Maligno, boy. Larga. Ah, ha? Bangay. Wa? Ah, dili ko, boss. Dili ka. Biyako. Pero kini akong gamiton. Ah, boss, unsa man akong pistola, boss? Gago ka. Siyempre, akong ipusil na bata. Noo! Migawas na sa sakyanan ang usa ka tawo. Dili ka niya mabatian, amigo? Dili, ikaw lang ang makadungog nako, migo. Kana siya, dili. Uy! May pistola siya, amigo. Tabak anay tinustos, ug suyo pa ang aso, ug ibugwat dayon niya. Layo man siya, amigo. Uy! Wop! Wa siya kaigo! Sige! Palabako no! Aribal, dali kay nakaluwag ang gamot nga gipatunas pa na. Wa inon ako paigo. Pero, magapahimuot pa ta. Ang ayan kayong tanawon na nanapako. Uy, naabot din niya ang gibugwak na aso. Kabaw, kabaw. Magkalipong ang kabaw. Ah, hala si boss. Nausa ba na siya? Naluka pa. Ah, boss! Boss! Nausa ba ka, boss? Ah, kabaho ba? Ah, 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 Tanawa! Kung unsay nahitabo nila, migo. Patay na na sila, Miko. Dili, uy! Ngunit, nakatumba lagi na sila. Makatugang na sila, mahinanok og 12 oras. Ah! O sige, ato nang hilmon ang ilang karga. Alam ko, magkadagan duwa ano? Unta pa yung mga kindig chocolate. Mauli ang ilang gigamit aron mahaylo ang mga bata ug muduol nila. Ug kung muduol na nila, ila ning signiton ug ikarga ining ilang sakyanan. Unsay buhaton nato ini, Miko? Ato ning hakuton ang tanan. Unsa? Ko, pagkadagan duwa ano? Unta pa yung mga kindig chocolate. Mauli ang ilang gigamit aron mahaylo ang mga bata ug muduol nila. Ug kung muduol na nila, ila ning signiton ug ikarga ining ilang sakyanan. Unsay buhaton nato ini, Miko? Ato ning hakuton ang tanan. Unsa? Ipanghatag ni sa imong mga amigo ug amiga. Kadaghan ini, Miko. Maglisod man tagdain eh. Ayaw ka balaka. Ako ray bahala. Eh, Bao ka na. Bao kini. Uy, di naman di ka, ana tayo, uy, nga kadaghan gud ana. Ay, na yung akong nga po nagdain ni para kuno siyang mga higala. Uy, kadaghan gud ini. Mga candy og chocolates. Uy, giunsa ko na niya pagdadin hitay. Ug usa pa. Di mi siya gipalit ani. Gipalit! 730, gipalit. Ay, ano di maglibog imong o ay na lang pangutana. Bebe, asa asa man si Bernito? Nanawag mga bata. Pinpin! Nanawag? May una! Ako may, ako may dako. Ah, nana, nanay. Pastilan. Di man ni bata karon ka Bernito. Rowena, ayaw nagpangisaba, ha? Kalma lang. Ay, Pinpin, tabangan ako panunol, ani. Toy, Uy, oh, ma, ngano ni? ah, hinatag na sa akong amigo, ma. Panyaan mo siyang ipanghatag sa mga bata. Di ba mao man ni ang gipanghatag sa mga mangidnap og mga bata? Ay, Rowena, mali ka. Unsa man gyud ni tay? Ay, amo ra unta ning sikreto ni Berneto. Pero lisod man siya kung dili sa gamay bao kay sama iniron puno kas kaibong. Siyempre, kisa pa di mahibuong ani ron. Kamo kuno sa kundapit be. Ay, maugad eh. Kalma o paminawa ko. Ang imong anak eh, nakamigugamanan nga usa ka agta. Nga usa ra ka buok ang mata. Ha? Kalma lang ha, kalma kay detalye na ko nimo. Aron ka makasabot. Uy. So, di ako sa iyo tama, Cricket. Nakatuo ko. Huwag na nagsigig busina. Ito ko. Boss, boss. Bruno, hasta ka nagkatuo, sir. Naimagi, Bruno. Madali, madali. Bangon. Ako sang ipadapli itong sakyanan, boss. Anong makaagi sila? Dali ka. O sa may nahitabo na to, boss. Nga nakatug, mantaw manta, makatimaw, gastos tabako. Ay ko po na. Kaya hasta ko naglibog ko. Nanibal, huwag ko magdahom nga may tabo ni nato na. Di man ta kumutuo og dili ko na to. Pero ganiya, nahimuot lang ko sa gibuhat sa bata. Dayon pagbugwak niya sa aso, nabot man din eh. Ug sa dihang nakatimaho ko, kalit kong nawa sa kong kaugalingon. Mao nga, pagkakita na ko nimo nga, nahagba ka siyo boss. Dali kong bigaw sa sakyanan. Huwag ko magtuo, boss nga. Ang mahitabo nimo, mao sa mahitabo na ako. Animal tong maligduha. Huwag nung tumakamot sa tong destinasyon. Usan bang oras ha, Bruno? Eh, kaniyot, boss. Eh, uy. 1, 2, 0. Aha, alas Tarong. 12 gabi. Usa! Taas kayo nga tong katugoy. Pahita, boss. Uy, Di mal. Sumitumato na eh. Gigutom na ba ko? Aw, naamtay maon, boss. Ay kung kuhaon. Tuwa dito sa luyo ining sakyanan sa butangan tas mga duwaan og kindi. Kuha, kuha dito. Kay mga unta. Oh, oh, boss. Higmaton ko ako mamata. Ibasig mo pakita o balik atong batang lalaki nga nagpatong sa higanting kamot nga putol. Kami nga roman napita. Ug tagsara kayo ang sakinan nga mangagi. Ah! Ah! Hey! Hey! Bisit, animal ka Bruno. Gipakuyawan ko ni mo na. Ha? Boss, abli na ang sira sa luyo. Ning atong sakyanan. Abli na. Wa na'y nabilin sa atong mga karga. Sa! Pahita, boss. Saon lang ini. Hasta nga atong baon na apil pa. Binatay nga nagbatalay! Hantod karon nga Ipapangyapon ko makatuo sa istorya ni tatay. Nga nakaamigo ko no sa Bernito og gamahan ng agta. Pero, imposible man sab. Nga kinawat tong tanan ni Bernito. Dili man kawatan ang akong anak. Kaumot sa mong sudan. Ah, nak, dali na nak. Ah, andam na lamisa. Si Lolo day ma. Ay, ito pa siya mga kanding nanugway pa. Ay, di ana ko no. Daw Dali siya na lo. ba? Lami kayo nga itong pamahaw. Buwan niya pinirito o piniritong itlog. Oy! No siya. Pwede ay hamon. Ah. Dali na tay, tambong na diri tay. Ikaw bas pangita ng hamon tay, uy. Eh, pwede man ta mangindahay sa naay power. Oh, lo. Pagayo kog lami ang sudan dong. Bisag karon lang. Binetdihan ako ba? Uy, hala! Saluan jud ko tay, nalimot ko. Happy birthday, tay! Lolo. Happy birthday, Lolo. Salamat! Sila na gani to karon tay? Ah? Imong edad? 850. Ah, dili, 85. 85. Ay, salamat. Oh, salamat intaw sa Ginoo nga gipaabot pa ka sa ingon anang pangidaron tay. Ug ipanghinaot nako nga naapay daghang birthday nga moabot sa imong kinabuhi tay. It's Pio. Ah, ang sa tay? Hinaot pa unta. Karon ni birthday man ni Lolo, mangayo ko ni amigo og mga lamian na pagkaon no gunya. Kuan, cake pa jud. Hoy! Uy, mahimo pa pud na. Ay, mahimo kayo. Basta sa akong apo na ang mangayo. Basta ang akong apo na ang mangayo, mahimo. Piyong sa mama. Ha? Lo, piyong mo. Ay, sige, sige. Pastilan. Oh, pwede na bukod mga mata ninyo. Buko na. Ah. Teka na. Da, daan pa ko. Ah, nakakita, galawin na. Gawa, sumanagyaw-yaw na. Mula magdekorasyon, mula si Atty. Rupil. Tinuod ni tanan, tinuod ni. Mga lami ang sudan. Nga na pa Labi, cake. labi. Manganta sa tag happy birthday ma. Una pa ta mga on. Oy, ay ka na, sige, kanta ka na, kumplito ka, Sige, kanta sige. Sige, ready? Sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Tolo. Hey! Hey. Boss, boss, matuog na ko, boss. Ubani ko, Bruno. Ibis. Ah. Ah, ah boss, oh. Ah, himo ni boss. Ay, himo na sad. Ay, palabi ko ini samot paggawa na ko. Tigil mo was hula-hula ang bata, Bruno. Dako kay siyang damage ka nahimo. Kinahanglan nga mobalik na sa maudapit aron pangitaon to katong bata. Maligno man to, boss. Di ka mahadlok. Sa nitabo na to, Bruno. Nawa ako katok. Bisan usang klasiya sa maligno, suklan ko na nining higayuna. Ay, pastilan. Pagkadindot kita na sa mga bata, nagawas dun kayong magawa sa ilang, sa ilang isig kabataan. Ganun nindot kayo tanaw. Sukad lang tumahitabog dahil giatagan nila ni Benito ang mga kidnapper. Oh, hangtod ganun, wa na gid mo ase, wa na gid. Tay! Oy, siluin na. Ang anong miapas man eh. Tay! Ay, oy, siman ha? Ay, oy, ngayon may amang ka? Giani talaga din hitay kay pangutan unta-unta ka. Kung imo ba to ibaligya ang imong mga kanding? Eh, te, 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 te. Yan naman, ha? Doon ay babalit. Na ako no. Oh, ano? Anong kuno man? Ay gipasuguan man lagud ni kapitan ug iyang sakop nanungko sa mga balay-balay ba aron sa pagpahibaw nga kun kinsay na ay igbabaligya nga hayop baboy baka kanding na ay mamalit kuno. Naa kuno saka sa ilang paabangan nga bay ni Kapitan Alinduro. Mamalit kong mga hayupan. Ah, At ka na Jobe og sekuan. Nagdagi sa pingada ng iyang bana. wa po ko kay tay. Basta kinako may mamalit. Las boyet, masiguro na Jobe. Aw, ah, magdugay pa din ang sila kay biyabang man kagbay. Madugay siguro. Ang sulti sa oh, ang sulti sa sinugo ni Kapitan nga kung may ibaligya kuno ta, padoon lang kuno ta nila. Aw, Atos ila. Eh, moadto lang og ako. Oh, nya kumusta naman din hitay? Wa na nagsamok-samok sa mga bata. GSD. Unsay nga antay? Kaluoy sa Dios. Aw, Dalwas no na, wala gawas no na tawag sila ya, magduwa. Wala ang kabalaka, gadunay kining musignit nila. Og tana, angay siyang ma-proud na naging Bernito. Kay, kung wa pa siya, dili o dito mahunong ang mga kidnapper din sa pagpagidnap. Bitaw tay. Proud ba jud kay ko sa akong anak tay? Uti sa tayo paundangan na na sila uy kay hapon na. Ay, sige, sige. Pero una na lang, kay Singot ang mga musunod bata, rami, ha? Una, una, una na lang di. Ay, kay musunod rami ni Bernito. Na sige, sunod dayon mo tay Ah, ha. lagi. Hindi baligas dila ko. Ay, sige, sige. Ay, Ay, salamat intaw sa Ginoo. Mahinuon nga wa nay mga kidnapper kay wa na ko'y angay kabalakan. Oh, uy. Na ko'y kasugat. Ay, mapadaplin ko kay duha ra ba na sila kabuok. Gamay ra ba ning dan? Ah, mayong hapon. Ah, may hapon sab ninyo. Hapon. Ah, ma'am, pwede mangutan ha? Ah, unsa man ta na, sir? Ay, baslan ko na. Aw, kuan man gud kay nagmamanggod ka nako. Ah, wa pa man gud mi makailan nimo. Ah, Bitaw, ma'am. Pasensya ka na, ha? Ah, usto rin, naami mag-abang sa ila ni Kapitan. ay. Kamo tong mga mamalit og mga hayop? Ah, kami, kami, ma'am. Oh, mao ba? Wala nga mga tanang tamin mo, kinsay naibaligya din nga mga baboy, baka o mga kanding. Ah, Nangitam yan ha. kuan. Baka, baboy. Sa amo na ami pero ah. Ay. May kay ni ana mo. Magkuyog na lang tagpauli nak. Ang bata nga akong gipangita. Ay, di pa lagi ka. Ay, nasugatan magud ako ni sila tay ay. Ah, mayong hapon, Manoy. May hapon, Manoy. Eh, may hapon sa ninyo. Sila di eh ang naa mag-abang silang kapitan tay. Siya ang mamalit og mga hayop. Mao na, Manoy. Eh, kung na kay binuhi diha, atong paliton. Eh, di ako'y mga kanding baka, pero nahapon naman. Karong taon-taon, wala, bungit-ngit na. Mayo tingaling ugma na lang, eh? Bitaw bitaw kay gabi naman kaayo. Ah, pero wala yun. Di na na lang maklaro ang mga hayopan. Ah, Una ko, ma, ha? ah, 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 na, sige, Eh, sige na, eh, tanong eh. ka, ha? Eh, Oh, ma! hmm, May imong anak. Oo, oo, oo. at tanda mo kay mangit-ngitan ta din nisdaan? Pwedeng mauban lang mi sa inyo. Aron mi makatultol. Aron kami lang moadto sa inyo, ma. Oh, unsa man tay? Eh, sige, sige. Sigihan mo kog tutok sa duha ka tao. Ano ka? Gwapuan sila nako. Uy, wa ko kaduaw ni Migo Rambo da. Nalingaw man ko kog duha. Kung karon sab, gabiin na. Ay, ugma na lang. Ah, narang amo, oh. Ato rin na igiyan ganiya, boss. Bitaw sa. Ay, apit siya mo. Ayaw na lang igabiin, ano. May na lang natultulan na mo. Pero ba, lahos na lang mi. Eh, sige, sige, magpaabot ko ninyo. Unya, unsa man, ari na lang mi. Ah, sige, sige, Win. Kita lang ta ugma. Ah, na sige. Boss, ang bata. Bruno. Kung sus pananaw mo, murag ba uno? Mao gyud, boss. Tara, magdali ta, Bruno. Kay mamalik tayong ta karong gabi sa ila. Panid ang ta aron atong masuta kung wa ba ta masayop sa atong padura. Nanghapit pa lang unta ta, boss. Sige, dili maayo, Bruno. Pero pagalit tayo na maili. Kinahanglan nga, magpanugit-nugit sa ta. Ah, sa may niron. Nausap ako na. Ah, unong malagita. Nga naman, Nausap ako una-una. malik ta. Maniit ta. Lo, kinsa tong duha ka tawo ganina? Ay, ba ko itong mamalit o hayop nga na magabang sa ilang dulo? Mura mag nakakita na ko adtong usa ka tawo, Lo. Eh, ay malaka. Nagtupa na jacket ug itom. Ah, si kuan ko na to siya. Si Pancrasio. Kadto siya, Lo. Sige, tutok na ko. Murag nakita na mi, Lo. Unsa? Oh, basta murag murag nakakita na ko niya. Tay! Dali na mo, tay. Manihapon na ta. Ay, tina, tina, kikitawag na tas mama ni mo. Isa pa ito ninyong gistoryahan, tay. Sa tundo kita? Oh? Kinsa nga na nila? Kaya nga, nga naman. Istorya si mama ni mo, Benito. Ako sa Nistorlon. Kami, natubang Oh, sama. Sige, sige. usa ka tawo sige tutok na ko. Murag Ay? murag nakailan ako. Ug ako sa murag nakakita na sa ko niya. Siyempre, boss. Ha? Ay hala. Siya tao nga ligin sa kapatid. Kadungog ka, boss. Kadungog ka. Abot og pa. Ay, anak. Oh, boss. Imo ko nang gibunot ang imong almas. Hastay mo ha. Dali. Sulod ako. Oh, Adios. nadir ba mo to? Dili day ang pagpabalit og mga hayop ang toyo at yung mga gago. Ha, gago din nga pa. Tay, ang usap itong buhaton, ani. Mamalik na ba kuno to sila ugma? Ayaw kadlok ma. Masukol ko nila. Ano? Tabangan ta ni Migo Rambo. Ah, ah, oh, hala. Asa na to? Ang unsa? Ang tinustos ni Migo, wala sa kong bulsa. Na, tuwan na, tuwan na. At saan na wawa matagak dito sa inyong giduan gani, ha? Okay, imo ditong gidadadi ay. Oh, ma. Masa! Ano ka? Ah, oy! Kama! Dili! Ma, Yan yung nga ako, man yung nga po ang inyong toyo, ha? Tabay dagang kabataan, diyan, dagang bata. Ayaw na pangutana, tiyo. Pwes, isugal kung akong kagalingon tungod og alang sa kong apo. Aps na! Ari mo sa muloy ruwita. Ali mo! Bruno! Ate man ang tiguang ug ang inahang sumat. Kamong duha, dali mo. ayaw sila. Ayaw kay mo pagkita og kami. Ayaw! Kaya aron mo impas niyo. O sige! Pabutahan ang imong armas. Ngano, kung makadungog og buto-buto ang among mga silingan, dili sila mudugok, ha? Mahibaw-an na gihapon mo! Kung magbuto-buto man gani, dali ra na sila makadugok. Saban, sige, pabuta! At lukon man tagsilingan, boss. Manok, ah! Oh! Ah! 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 Tagal mo, ma! Lo! Aribal! Eh, panagan mo! Ikaw! Ikaw, Bruno! Biya, biya na gid, Bruno. Biya na. Animal mo! Uroy, animal dugayan awas kasakit. Uy, ka! Di maskit sa nawa. Ah! Puweko! Puweko! Ayaw di ka masakitan mata. Ako pa ako niya kamo. Ah! Ah! Migo! Ibanaw ka mo! Aribal! Ano yun ako din sa kamalig sa mais? Nanay, mga, may, nangabot nga mga silingan na mo. Ilo na to, tabangon sa to. Ginoo, buhay lang ko na sila si mama o si lolo Kiko. Ano lang ko din eh. Kay, una-una wala kumayo kundi na ako mabutang ang tinustos ni Miko Rambo. Asa ba ito na ako mabutang? Ay, hala, tuwa na sa kong purol. Nga hinubo na ko ganina. Tuwa sa mong banyo. Ay, salamat Ginoo nga buhi pa mo. Si tatay. Tay. Tuwa dahil nagkuhag sakyanan para madani si Kiko sa ospital sa lungsod. Tay, okay ra ka, tay. Dadun ko sa ospital. Ayaw, ayaw. Di ko pa na ospital. Oy, pero Kiko, nagkinanglan kag operasyon. Kay ang bala na apas imong lawas, oy. Eh, ayaw, ayaw na lang. Eh, kira, di na kinanglan. May makatambal na ko. May mukuhay ng bala nga niya sa kong lawas karon. Oy, kikaysa man Kiko. Ayaw na lang mo pangutan na. Ug salamat sa inyong pagani, ha? Salamat sa inyong tanan. Aw na, kung di ka padag ospital na ato na lang may oy. Ah, ah, ayaw na. Tabangi ko ninyo sa pagpangita sa akong anak. Oy, oy, nga asa man nato pangitain taon nga kita makagduha ka tao. Ay, O na, ara, manake na, oh. Bernito! Apo ko. Boss, nanlakaw mga tao. O sa mamalik ta. Di naman kay sakit ning kuan ako. Gisumbag sa bata. Yay. Ning akong tugaran. Gutom ko, Bruno. Ang ang boss, wa man ta ka panihapon. Unya unsa man man ang orasa ron? Unsa nang orasa? Ah, unsa man mauli lang ka ta. Uli na ta itong gabangan. Tuwa man tayo pagkaon dito. Hungog. Hungog ka. Nahibaw ro kapitan kung kinsa na. Unya, mubalik ka pa dito. Ang unsa ba din eh? Awan lang tayo kananay ani boss. Ikaw, gusto ka mo kaon, hala. Ikay pauli nito sa atong gibangan. Ang ato rin sakyanan boss. Ay, gusto. Ang ato ni sakyanan. Di mahal. Ay, Yun lang nini. Ikaw mo balik dito og paningkamot nga madamo sa sakyanan nga way makamatikot. Ako gid boss. Ang aga ko. Sabi mo itong duha. Ikaw boss. Oh, naar ba niya? Sige. Buhata kong ginon yung Bruno. O kung naa ka na unya sa kinan, Bruno, pabulhuta og padagan og hapiton ko rin mo dini. Sabot ka. Boss, di ka dungog ka. So, Mga tunog sa dagkong tiil. Higanti boss. sa! Boss, Ang aga ko. Sabi mo itong duha. ikaw boss. Oh, naar ba niya? Sige. Buhata kong ginon yung Bruno. O kung naa ka na unya sa kinan, Bruno, pabulhuta og padagan og hapiton ko rin mo dini. Sabot ka. Boss, di ka dungog ka. So, Mga tunog sa dagkong tiil. Higanti boss. sa! Ah, ah, boss. Ah, natupong sa hapog nga nublihing iyang gitason. Nga nadanaga na sa hayag nga buwan. Ay, eh, Nihulog sa tungod dining dabo nga kabugangan. Ato gitakuan. Ito ba siya na to? Iyo pagliyo ka, Bruno. Kay basig makamatikon siya nga niya rin eh. Uy, kaitong gudana niya, boss. Ah, klaro na kayo kay nabanta, nabanta na siya sa kahayag sa buwan, boss. Nadanagan siya, boss, kahayag sa buwan. Ug, ah, hala, Usara ka! usara ka mo, mata! Ay, Ta nga usara ang patay. oh, oh, hala, boss. Ah, oh, saan na ni? Ay, nagbahag lang. Hala, boss, may likot sa ilawom sa iyang bahag. Nihi, kadako gudana, boss. Uy, mangihi! Ah, ihian ta, boss. Grabe kangso! Ah, alipupos pa ako, boss. Ah. Oh, nakuha na ang balalo. Ay, salamat, salamat po, salamat. Imo lagi bugwakan og aso nga gikan sa tinustos ang imong samatay. Diha diha migawas ang bala. Ay, ingon ana kagamanan ng tinustos sa iyang amigo, Ruida. Pastilan. Ma, ma, ato lang ni isikreto. Ah, sikreto lang nila to, ma. Oh, oh anak. Ni asi, Migo Rambo. Kinsa? Ang agta nga usara ang mata. Ma, lo, ako sang arion si Miko. Oh, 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 migo. Dali, sakay dayon ning akong pad, kay may istoryahan ta. Oh, oh, Miko. Oh, ah, ah. Ho, ho, ho. Kinsay mo nang istorya? Pwede, ako, Miko. Pwede. Ingon ini ang nahitabo ganina, Miko. Tay, tay, asa naman sila? Ako naman ko nakita. Wa sa ko'y nadungog. Ay, ay dalang, ay dalang pagkahibong, Rowena. Kay dili maya ordinaryong tao ang amigos mong anak. Kasi may, kisay na sayon, nagituyo ni sa agta nga way makakita nila o makadungog nilang duhang bilneta. Dili sila makasabot, migo. Paminaw, ha? Ako na sa mo istorya. Sige, Miko. Kontra nako ang mga tao nga bati ug taras. Busa, buhaton ko ang tanan nga dili sila mulampos sa ilang daotang tumong ni bisan kinsa ug ilabi na gayud nimo migo ug sa imong pamilya. Salamat, Miko. Og nahibaw ka ba kung asa sila karon? Wa pa, Miko. Ingon ini ang gibuhat nako nila, amigo. Hinay ha, hinay lang Bruno. Ayaw paghimo og bisan gamay nga kasika. Oh, oh, lagi, boss. Paimos lang tagkaligo kay wa pa sila makamata si Kapitan. Ah, ako mo nagliko, boss. Kay di, di na kumantos ang kabaho sa lawas tungod sa ihi sa agta nga usaray mata. Ngigya ni mo no, kisa may amo na itong lugar. Ikaw, ikaw, ala, ikaw na, boss. Lagi, ay pagtanga. Pagbantay kay basig na ay makamatikod nila nga niata sa tong giabangan. Ay, kabala ka, boss. Magbantay ko. Nagtuo ang mga hungog. Nga wa ko mahibaw, nga nanago sila sa labong nga mga tanong. Mautong akong giihian ang ilang gitaguan. Sige na, pagdali niya Bruno. Dali. Ah, ay, ah, katapusan ng hungit, boss. Ah, Wa ka pa mabusog. Pagdali, mintas wa pa'y nakabantay nga ni anata sa itong yabangan. oh, lagi, oh, lagi, boss. Ang buhaton ta karon. Paminaw, ingon ini. Inigasinta na to sa kinan. Pagbulot tayo ha. Ay, Rowena, katog na lang ha. Ako lang magpaabot sa akong apo. Katog na lang diya. Ay, kini, ang sinang orasa tao. Dali ka bala ka, paabuton ko lagi ito nga akong apo. Mao nang, ala, pahuway na diya. Katog lang. Ay, ako na lagi bahala dire. Kabaw naman yung kanako, nga ako pinangga ko kayong atong apo. Kundi yun na ako pasagdan. Sige na, katog na. Ay, ni sa baka, ay, eh, tubag po, ay, magsige Sige, ra, lagi, tay. Sige, tay, magkagyango-yango. sige, tay, oh. Ah, nahala. Ah. Oh, nana, nana, nana. Oh. Nak, asa naman ang imong amigo? Nasa gawas, naguot na ako. Eh, huwag ka pa duka, eh. Wa pa, lo. Niya ako kay manangid ko ninyo nga paubanon ko ni Miko. Ha? Kay asa man day mo, nak? Amo sundan ang duha ka tawo nga nagpakaroon ingnon nga mamalit og mga hayop. Pero di ay mga bata ang ilang tuyo. Busa, dili na mo sila lugan ni Miko hangtod niya mahunong sila sa ilang pagkadautan. Oh, sige na Bruno, Bruno! Na, layo na kita. Huwag na kasunod na to, Bruno. Dili, boss. Migahi ang manubila, boss. Na, di na matuyog! Unsa? Pulunga! Pulunga, Bruno! Pulunga! Pulunga, Bruno! Dili, boss. Dili ka! Ah, Patay, boss. Mabangga ta sa kahuyan! Ah, oh, ah, ah, ah! Oh, ho, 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 ho. Tanawa, migo. Nabangga na sila kay wa na'y break ang ilang sakyanan. Ho, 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 ho. Oh, uy, nganong mihilak man kamigo? Luoy. Luoy ko nila. Sa? Patay na sila, Migo. Ho, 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 ho. Luoy. Kabutan yun sa akong amigo, uy! Maunay nagustuhan ko nimo, migo, kay malumu, kay kagkasing-kasing. Di lang unta sila umatay, Migo, kay maluoy man ko sa ilang pamilya. Kung may anak ko niya, nasama na ako. Luoy. Luoy kayo, wala sila papa. Wa na sila mamatay. Ako lang silang gipatagam. Aron, makaamgo sa ilang nabuhat nga kasalanan. Mao pa, Migo? O, migo, kay sama nimo, dili sa ko gusto nga mupatay og tawo. Pero, kung dili gid sila mag-usab, oh, lain na ng istorya ka. Oh, dool. Pwede ate silang doolon. Pwede, pero dili sila makakita nato, migo. Ala, asa? Uy, nasubok mi ining bagang kakahuyan. Oh, unya ako. Ha, wa maunsa. Ha, si boss, si boss ka naon sa nakataon. Hala, wa na siya maglihok. Ha, boss! Ngano namatay ka man? Boss! Ay, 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 ay. Ha, sakit na, uy. Wingig man ta. Wingig di ay, animalak. Ganong hirap magka. Nagbinatay ka man. Angang, wa na ka maglihok. Abi na kong patay ka na, boss. Nanigid pa ko sa palibot, animal ka. Bebe, bebe, magawas ta. Kay mangitatag makaon, kay gutom ko. Dili ka nga kita'y kanon sa mga mananap din isla sang boss. Ikaw ra ako ipakaon sa mga mananapili sa lasang. Ay, boss, Unsa, magawas ka o dili? mamugawas. Lagi. Migo, may nahuna-hunaan kong paagi. Aron akong masukod ang ilang batasan. Kung may kausaban na ba, human sa nahitabo nila. Unsa man ang imong nahunahunaan, Migo? Ingon ini ang atong buhaton. Ay, boss, naay nag-asusunahan, boss. Asa man? Tora, boss, oh. Ay, tara, tara. Magpaniol ka, bro. Uy, hala. Sapa, boss. Di asa dapin sa pagitak ang kining kadiro. Usa kay Sonia. Sige magbukal. Ablehi ko no, boss. Imo gusto mo, bro? Aw, ako na lang. Eh, Oh, gusto mo mukaon? Ah, Lata naman na. eh, ikaw. si siya, boss. Oh, kamusta din eh? Ano naabot pa mo din eh? Ikaw. Nganong nabot ka man din, ha, bata? Oh, niya ko dari kay Isoroy. Gusto mong mangaon mo? Ah, alay, Talaga ka. kasakit sa imong kinaptanoy. Mulo. Kuha ang sako. Kaya itong sige suot. Pagdali. Oh, unsa may ako sa ninyo mga amigo? Ah, na, Uta na pa eh. Nalimot ka sa imong gipakgang nga among pagkadtuon ta sa laing baryo para magdanis sa mga kabataan sama ninyo. Di man gud maayo inyong tumong migugod. Dili mo maluoy na mo mga bata. Wa mi makasa ninyo. Wa mi mahilabot ninyo. Unya, inyo may kidnapon para mo makakwarta. Uy, Bitaw, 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 bitaw. Hilom! Hilom, ha? Ah, boss, meron sa ako, boss. Sige, sige, Bruno. Ato sige, salt. Madali! Eh, kaya magtuloy na, eh. Pasensya ka na taya. Wala ko tuyo ang nabundak na ko ang kutsara. Eh, naibaw ko. Kada tungod kay ni Gudauna kay dautan sa imong anak. Wa pa man gud siya mauli tay. Ay, tiil! Tiil lagi. Ah? Kalma lang. Way dautang mahitabo sa akong apo Rowena. Busa relax. Ug salig sa kahitasan. Askang na biya. Mayo pagkalata Carmina. Eh, ma mao na, boss. Ah, Malas nga. Malas ang naglata ini kay wa makatilaw siyang giluto, boss. Lami. Suma ng bata, Bruno, safety. Ah, makaikyas to, ha? Makaikyas. May uho nga na, boss. Tuwa sa sulod sa sakyanan ta. Akong gilak dito. Mhm. Mayo. Mayo ba? Gusto. Lami. Oh. Uy! Uy! Ala, yun sa nis pagawas nga, gisud pa siya sa ako. Ha? Gibugkusan pa yun ako, gikilak pang sakyanan ta, boss. Nabusog mo sa linatan nga mga ilaga. Ilaga! Mga ilaga at hunang atong gikaon na! Animal! Animal na ilat sa bata, Bruno! Eh, boss, maunin hata. Mientras mga buhi patang duha kay... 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 Kiusa, ha? Mitalaw ka, Bruno! Oh, oh, boss. Kay mitalaw maka, nagpasabot na nga mag-ilusara na kus pagukol itong mata. O kay mag-ilusara naman ako sa kong tumuong, may pag-unahong tagas pagpatay, kunya't isunod ko ang mga asawa o galak. Ha? Ha? Ay, ay, ayaw, boss. Ayaw, boss. Ah, pasaylo ako. Mapadayon ko, boss. Mapadayon ko. Kung maura, pangitaong tang bata, ug ato siya kung ato siya makitaan, di ta mag-usik og panahon. Diha, diha, ato na siya patyon, Bruno! Oh, agit-git man. Nalingaw ko sa duha ka tawo, migo. Ako sa lang giilad sa akong linatan. Naglumba ang suka. Pero, wa gid sila mutagamigo. Misamot hinuon ang ilang kasuko nimo. Og gipangita ka na nila karon. Pero sige lang, migo. Naman ka. Dili man ko nimo pasagdan. Aw, siyempre, migugod ta. Kay buutan man ka nga bata. Pero sila, mga salbahis, angay lang nga silutan. Ayaw lang sila pati, amigo. Aw, dili baya kumupatay, pero musilot lang. Pero karon, kung dili sila magkalingkawas sa akong isilot nila, aw, maimpas gyud sila. Oh, unsa? Kay ngano? Unsa man dahil mong isilot nila, amigo? Ayaw una pagsaba, kay niya na sila dinhi paingon. Unsay buhaton ako, amigo? Ikaw na ang bahala, amigo. Kay may gahom ka naman, kay abi nimo. Naabi nimo ang gahom sa tinustos. Tabak ana ug pangayua ang gusto nimong mahitabo. Oh, amigo, mo na akong buhaton. Pero ning higayuna, kung dili gihapon sila muhunong sa ilang kadautan, ako na'y musilot nila. Unsa? Ngano ka, amigo? Ako na tinimahuan ang duha ka tawo. Doon na sila dinhi sa atong naibutangan. Nahibaw ko, ikaw ang ilang gipangita. Migo, Dili ko magpakita nila. Pero, niara ko sa palibot, migo. o sige, migo. Ayaw pag-ilok! Aron dili mabuak ang imong oo, bata! Ah, gitumong na ko si Bungo ang akong pistola. Usa tumanan gyud ko nun sa imong imando nimo. Panyag dili ko. Aw, buwa kang imong bagol-bagol. Oh, Tara, bata! Kuyog na mo mga taon. Boss. Sige, kung man yung gusto. Lakaw! Ngano gidama ko ninyo din sa sapa? Unsa may buhaton ninyo sa kuha? Dili na musikan ang bala anong kapatyo matag. Mao ka na. Amo kang lumsang diha sa tubig. Sige na, Bruno. Ihigot na siya sa dakong bato aron sigurado nga dili siya makalangoy. Oh, inyo kong bato-batuan? Ihigot na ka lang tumoy sa pisi siyang liog. Mayo kay ibuyan. Gina! Tuo kong kamot. Kuto na ako sa Oh, boss, kong bulsa oh, ang boss. sinustos. Tarong ang higot, ha? Ang tumuyan na... Sumanay ko to sa bato. Humana, boss, humana. Mayo. Good. Very good, Bruno. Og, wa ka na unya bata, ha? Wa ni babag sa butuyo. Hutdo na mo ang mga kabataan sa iyong dapit. Uy, nanabako ka. Di ko maginawa, aron di ko makasulot sa aso, aron di ko makatuog. Ah, ah, ah. Bruno, Nakatuog na siya. Ikaw dili pa? ang pinip. Up, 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 up. Nakalihay ka. Sige, Bugwakan ko sa aso. tupad sa imong kauban. Ah, ah. Unsa na? Na, natulog na mo. Unsa na? Ah, Migo? Nanay ka niya, Migo? Ganina na kumigo. Wa ko magpakita ninyo. Unsay buhaton ta nila, Migo? Paabuton ta silang makamata. Kay ako silang istoryahon ug hangyuon nga magbag-o na. Unya, kung dili gid sila mag-usap, Migo. Unya, mupadayon na gyapon sila sa pagpag-inap og mga bata. Aw, matilawan nila ang labing bugat nga silot. Unsa, Migo? Eh, maunay tibal ani mo. Ha, mura di mo di man ang gikikarong ruina. Nga ang imong eh, anak nga si Benito o siya nakabatang superhero. Tay, May gahom na siya nga ikapakgang batok sa mga lautan. unya tay. Unsay unya tay, ayaw ka malaka. Di ka pa ana, safety na tayo sa tanang peligro. Naan na tayo magbalantay. Ay, ang ako ba tay ba? Ganun mo pa man siya mauli hangtod karon. Tana, tayo doon na pa'y misyon nga angay niyang tumanon. Sa gikaingon ko na, nga ayaw kabalaka sa imong anak, kay usana siya kabatang superhero! Unsa mo ni? Gigapos akong duha ka kamot og tiil. Ah, ah, boss, boss. Unsa ni? Hasta ka, Bruno. Ginapos ka. Ah, KDB, boss, KDB. Niya na ta doon sa atong sakinan. Kitang duha, boss. Boss, naon sa Sorry. mga. Niya ta doon sa atong sakinan, Bruno. Ah, Diyan sa tas bata, sa taon, tayo. boss. Oy, ay, kaway ayo, boss. Ah, Baitay na. Ah, tingali kay ganina dito mantas dapnin sa sapa, boss. Ah, uy, hala, nakadugo ka ron, boss. Ang agta nga usara ang mata. Gusto, basig ihian na sabta, boss. Boss, mananggan ta. Hanggaw, hanggaw. Hanggaw ka. Usaw itong pagdagan, ha? Ay, gapos man itong matiil. Hanggaw. To, to, to. Ah, hala, niya na siya, boss. Ihuno siya. Kumusta na? Ah, ah, agta, agta. Buhiin na lang mi. O pasag din na lang mi nga magkapauli sa tagsa-tagsa na mo kapamilya. Agta. Sayon ra kay kong hangyuon, mga amigo. Pero kinahanglan nga musaad mo nga dili na mo mangidnap og mga bata. Kinahanglan nga duna gid kitay kasabutan, tali ninyo og nako. Kung inyong supakon ang akong gusto nga atong kasabutan, magpasensyahay na lang ta. Ah, di, di na gyud mi muusab, migo. Magbinuotan na mi. Muna, amigo. Maong pasayloan lang taon, me. Mauna, nagbasol na mi, migo. Kung mauna, ihatag ko ang inyong kagawasan, naa ang inyong sakyanan, inyo na magamit, kay ako na nang giayo. Eh, salamat, salamat. Salamat. Daghan kayong salamat, Daghan kayong migo. salamat. Mga tawa ta, Bruno! Mga tawa ta! Nainat ang higanting usaray mata, Bruno! Mauna, boss. Ay, ngano, makasunod pa siya nato kung tuwa na ta syudad, ha? Mo, muunda kita rin negosyo, ha? Ano lang, magpanghamoy ta sa atong atondo. Di kami tamumundag ta, Bruno. Aw di ay! Ah, kinsa to? Ako! Ha? Eh, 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 eh. Ah, Bruno, Bruno! Pang, pang, atong, atong ipadulngay! Ah, bago ka! Maunay padulngan sa mga dautan, migo. Husto kami ko. Karon, gawas na naming mga bata magduwa-duwa. Kay wala may kidnapper nga among kadlukan. Ug diri natapos RMN Drama ang Tustos sa Agta. Ug manghinaot ko nga makasubscribe mo sa akong YouTube channel o i-like o i-share para sa mga bag-o na kong uploads. Daghang salamat. Bye!